Mga militante bundok ug nagpailang environmental group nagpahigayon kaganina og lihok protesta aron ipadayag ang ilang pagsupak sa tinguha sa gamhanan nga putlon ang mga punuan sa Acacia sa National Highway sa dakbayan sa Nagaw, Karkar. Si Chona kaniyon sa report. Bitbit ang placards nagpahigayon kini mga sakop sa militanteng pundok ug lihok protesta dinhi sa usa sa mga punuan sa Acacia nga nahimutang sa dakbayan sa Naga. Gani nagpahigayon sila og human barricade sa punuan sa Acacia, simbolo sa ilang hugot nga pagsupak sa pagpamutol sa mga kahoy sa dapit. Ang pagputol sa mga punuan sa mga Acacia nunot sa proyekto nga ipatuman sa Department of Public Works and Highways kun DPWH. Mao ang pagpalapad sa dan sa dapit. Migawas na karon ang mga petisyon nga nagsupak sa maong pagpamutol. Mataw ni Aura May Agbay, spokesperson sa Kabataan Party List Cebu, nga dako ang kadaot nga mahatag sa kalikupan kung putlon ang kapin sa 30 ka mga punuan sa Acacia. Gidugang niya nga sa ilang nahibawan moabot na sa 7 ka punuan sa Acacia ang naputol. Basta lang na maka-road widening, basta lang na ay maipakita nga kanang na-achieve ang kini nga mga projects when in fact ang epekto raing ani kay daghan kaayong mga na-displaced ang ato ang environment na put at risk o syempre di ba ang kani nga crisis sa environment nga hisgotanan kay crisis man sad siya sa ato ang health. Samtang laing lihok protesta ang gipahigayon sa pundok sa mga tinunan at tubangan sa Department of Environment and Natural Resources. Uban ni Renante Quinones o Godfrey Relien, Chona Carrion, Balitang Bisdak.